welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilongga Gwapa. And so for today's video, may friend ko nga nagaluto sang balat, no. So bala ko siya nga i-vlog, no. So paano siya lutuon, paano ang procedure, paano ang timpla. So tudlon ta mo guys, ari guys, oh. So aga pa ko din, no. May ginakta na sila. Ayan guys. So ari hilaw pa ni siya guys, and then lutuon na siya dito. Ayan. So i-ano ko lang kamo, i-update ko lang kamo sa mga procedure kung paano. So watch until the end. Tagpila 24. Tapos na eh? Yan guys, ari yung friend ko nga si George. Hi George! Hi, hello. Pila ka na ka years? Gani ka, ano di ah? Sobra? 7 years? Ayan guys, oh. Tapos na ni siya limpyo, tapos ang ari, bago na siya nga abot nga layo gid siya sa ano, kailangan siya brushan para gwapa man tanawin ba. Ari, oh. Higo pa siya, kailangan pa siya brushan. Brush, George no? Ayan, brush. Wala na ginasabunan? Wala na. Tubig lang guys, nga pure, tapos may 3 ka kaldero, ginabutangan niya ng daan sang asin para may lasa ang balot. Tapos na eh? Tapos na. Matra na siya. Matra? Are, balot?
Guys, second ng kaldero ang ibutangan namon. So, hindi naman may estimate kung pila na dito. Wala na, ano kung pila na kabilog? 300. 300 din ang dito kabilog sa isa pa, no? 300 naman ni dire, tapos 300 naman ang dito. Bali 900 tanan? 900? 600. 600. Ayan. So, next naman kami na kaldero. So, mag-brush naman kami. Okay, isisawan mo. Nagano tao? Kasi maahog. Ano kayo tsura sa'yo? Ang hilaw? Ha? Eh! As in? Pero ano na kita magbuhit na kita niya siya may intubit na. Pila ka days? Ang mga puto. Oo. Ay, tugay ba? Doon isa mo kabulan, no? Amo ni siya, di ba, George, itong ara sa mga palayan? Okay, dito abisa mo, may amo man na dito. Dahil. Tapos nang, di ba kung magpatapos kami sang harvest, gapatuka na sa dito, ginataganin na kami. Tapos tayo mo na dati sa dahil tayo. Diyan? Dira sa likod ko. Dira. Di na budiga? Ang dahil. Estimate ko mga 10 minutes. 10 minutes nga, ano ba? Total. Hindi, na video. Wala naman siguro. Sobra na bro, 10 minutes. Sige na pa naman. Si, kita nito mo tapos mo tanan eh. Oy. Okay na? Buka ni siya oh. Muligya gapon. Bigyan ko po niya. Sila. Juicy. Jadi plato na. Sulod na mo, nagsulod na. Ang tubig. Ibunan na. Para mag Dali na siya. shisha nga lapat, jam. Asam luto. Dali magsulod ang soya. Ay, parang di baho, no? Dali may kuan. May dom ni kung di mo tangan siya. Tapos takloban mo naman, iwat. So, taglubang ka. Nang taklob sa kaldero. So,
sana doon ka saging. Siya. Bayo mo na. Kaya full na. Gosh. Hello. Sakrang. Gago. Bagidan nila. Dapat naman. Guys, katatapos na namin mag-brush. So, ari o. Tapos, ginatakloban niya sang tela ang mga balot para hindi daw kuno mag sang aso kag ang higko sang hindi magsulod sa balot para limpyo gyapon. Bali tatlo ka kaldero nga dagko. Tag 600 tanan. 600 tanan no? May ekoy, balot, kag matra, tapos may buka nga balot. So mix na siya dire. Marami makita. Makita. Ganyan magluto ng balot. Dapat may asin para may lasa siya. Lutoon guys, kita nyo may tatlo ka sirigangan. Tatlo man ang kaldero na. Tapos ang maning pamak ni George kay nabasa daw. Kaya ka na? So, diri na siya ginaluto guys. Tatlo ka kaldero. Naluto na siya mga 15 minutes daw. Ayan, pabukalan. 15 minutes. Kung matamaan sa 15 minutes, buka eh. Mabuka siya guys. So, ginatayman gina siya no. Para nga hindi siya mag-crack ang balot natin. So, ang ginasugnod niya nga kahoy is lubi. Gibakal niyo na. Patay. Parang kahoy guys oh. Muna siya sang sirigangan sang balot. Kailangan may sinano ng bilog